Grabe bisiya ko niya guys, ginuo ko. Idag. Kung ano mo pang sayaw? Siguro sa di mo magsayaw, nak? Ha? Ano siya kada buntag dito sa pagkatod ni ate? Pwede kayo maligsa ka na, ba't yung naligsa ng iro? Dali kayo na yung magidnap. Yan guys, arang kabisi gahong prinsesa. Diya, arang kabisi po. Arang kabisi, inahan po. Noo ko. Di mabangbang ag inahan pa rin bisiha. Yeah, bye. Bye, saan? Wata sa kayo mo liliko rin na. Bye. Morning, guys. Morning guys daw. Bye nak. Kusang garden guys kay kuan. Nakoy anihon nga okra kay hamon siyang lakuaan ra. Mag-ani ko sa okra guys. Pero disniagi nag-ani man ko kay na may tuwing nga dari ang gitagaan. Diya karon kay kinahanglan man ng okra nga ating anihon kay mo kuan man siya magguwang man. So asa ni anihon ron guys. Guwang nihang mga okra kay wala lagi maatiman. Pero sa unang okra nga sana kaadto to katong kulay brown ay maroon. Nilapuan. Okay guys, libre naghang pamahaw kay lapuan ni na ni. A few moments later. Diya guys, ningdung day ko diri sa Santander kay nagpatahi pug ko sa ijang palda nga ijang isuoton para musayaw. Diya nangita pug ko og folder nga kuan, plastic folder ko no nga short. Diya 5 na ni katindahan ang gingari guys, wa jud ko kita. So ngita ko dari diya wa gihapon. Kuan lagi kanang folder nga short nga plastic. Diya guys, naadari pero wa po siya short, puro long. So mga guys, lisa juga dari sa probinsya guys ug kanang way mga kanang school supplies bitaw nga kuan kanang kompleto. Di pare sa Manila guys, mudong ra man ka sa National Bookstore. Kompleto nag mga paliton dari sa probinsya. Way mga school supplies nga kompleto. So lisa ra jud mangita guys. Diya guys, padung na ko uli guys, diyan hapit day po ko dito sa mananahi kay nagpatahi lagi ko sa palda ni Crystal kay kuan kanang ijang gamitin lagi magsadyaw ko no sila. So nagpatahi ko og palda guys nga kulay cream, amura po siya puti. Diya guys, na maagihan nato dari kanang kuan guys kanang Sumilon Island to kato guys. So mana si Jai Sumilon Island kana. So guys, video-video lang po ko dari sa mga view guys kay kuan. Diya wadi ko ka video ganiya pagpadung kay uwan lagi. Diya kay murang tuwak naman ang uwan guys, manang ka video-video ko. Diya makaagi na punta dari sa port sa Mainit. So kaning port sa Mainit guys, mo biyahe ni og Dipulog. Diya murag na po biyahe dari siguro guys nga Pamindanao. Kita naman mo dani des ni agi hang video guys, diya ganahan po ko mag video-video dari kay tuguban lagi wa pa na kakita dari sa port padung Dipulog. Taog kuan guys. Kanang passion. Nanangahinog na. Nanga yellow na. Love you. Yeah guys, oh. Masarap tong uban nga. So mara ni guys ang nakita niya.
Ni siyang timplahon karon og kanang juice. Yan na pa yung mga dagge diya pero hilaw pa. Diya guys, na may manggan hadad to guys. Itong so diyan na diya. Guys, kaon si jag mangga guys, ngarang ka kulitan og mangga niyo. Diya. Iwa lagi na pa kay butangan og kuan. Asin mo ha? Kita mag-iwa na. Tara. Tanaw si Ili oh. Ili kang kamangga Ili? No, Ili, smile. Smiley. Bawal si Kristilano yun. Ano? Mahuloy. Diya guys, mga unta o gamuting kahoy nga gibutangan og tuno. So tuno man diri sa Sibon diya. Kinabukal ni siya. So sa Bohol sininubang bulanghoy. So guys, sinubang bulanghoy. Diya lami kalon siya guys kay kuan kanan diya. Salamat kay kadto niya nisipin nga isa kong gipa mirindaw ingani guys. Kanang sininuban laging bulanghoy. Diya lami kadto ni siya guys kay piso ag tuno. Sa papa lo. Papa. Asa man papa? Iya. Asa man? Uli, papa? Na love you, papa. Amping diha, papa. Kiss ako di, kiss di. Kiss ako di. Uli na. Kiss na di. Ako, ikaw kiss diri. Kiss na mi dali. Ngay kapo, kape. 15 po ang kape. Ikiri, kana mo piti ba? Ana ba dali? Pungot na siya. Uy, tanan, gipangla. Diya guys, sarang kakuyot ag bata. Diya kaning bata guys, taga Talibunin. Diyang mama dani, okstiron. Diya gijang papa, taghap. So sa daot ko sa mga okstiro ug mga taghap diha sa Talibon. Diya guys, kanang busy ka ka sa garden diya. Kuan, kanang dingagan ka og saging. Diya, salamat ni kadto ni sipin kay dingagan ko og saging, among merinda guys, saging kaysa mamalit mi og pan diya. Di po kadto ko mukaon og pan guys kay malagi na kanang daghang kadto lagi ang kuan sa pan manang panagsara jud mi magpan siguro sa kabuhan mga katuhara katulura kay di jud ko mahilig magpan. Magdungag na lamang ko og kamuti og saging. Diya, salamat ni kadto ni asisipin aning saging. So guys, mo ni ang gibuhat guys, ani siyang gibutangan og bato kay nalagay mga manok. So bago ni siyang gitanam guys kay sige mag-uwan dari mabuhi ni siya. Diyan gibutangan og snake plant og kaning ingani mo kita nga. Ngani siya kay daghan man kayo suko ingani guys. Nice man siya kay sige man nakawad og buwak. Diyan mo lang gibuhat dari guys gihiliran dari diya. Papali ko kahuman kay naa ang gibalhin dadtog kaning mga nay flower na nga kaang. Ang gibalhin dari kay papali ko kahuman. Sani kamutangan og bato kay umuuwan guys, di siya so muna siya guys na naghan pa kukuha ng guys diya. Di man ha mabidyo tanan kay lagi na wa tay maghawid og cellphone guys, magkuan ko kay wala gi koy kuan stand ng cellphone pa ka kalit guys na porma na gamay guys na. So porma na gamay diri dapita. Diyan na gamong tubangan guys. So pa ko diha nakahuman na. Diya diha pa pug dapita guys, daghang kaso ko diha pug dapita guys, hapon ang bugwaron diha kay tamna nahag mga okra ug kuan taong para di lang pud puro tanom nga ornamental ba nabutay mga mautan. So nagseed na pud ko guys og kamatis og kuan. Kamatis og okra. Diya, dahan dapita guys na. Pajud ma.
Dugay-dugay pa ko maka-update ninyo guys ug mahuman ni. Diya guys ganahan majukuda ni dyan na kay haraban ning pinangado dito sa ila im sa Cebu City. Diya man ning ipang ibot hanap ang kita nang ubalik. So guys naghanap pa jud kaadyo kog kuanan. Buhatunon. Diya hinihinay ako guys kay isid na kaadyo pud kuan. Biglaon nato. Namatay na galing isa dyan. Kari. Dya, dari guys, agah mga kuan. Grabe, wapazid. Hindi pa tama humanda ni. Kaya gikan lagi po ko datos pikas guys, kaya isa dyan lagi po ko panguandad to. Diyan guys, abong pakitin sa saging-saging na. Na guys, saging-saging. Jaga hapon day guys, kanang harvest day ni Maricel agahang kuan. Ang balbiri. Jawanag katong mga hinog ipangkuha na ni kuan. Namo to mga hinog unta dani. Kani hapit ni sa mahinog na. Naman tatoy hinog ja gi-arbis gapon kay gilamian sa kay tamis man din sa kaso guys ug kanang mabayulit na. Kani mabayulit na ni sa color. Ang aloe vera darin hagibalhin. Naghana dyan ni kaso ang aloe vera na. Pakoy mabalhinan dani. Ja sa una guys sa katungwa pa nakakita sa video naghimo kog kaang guys nga ingani na. So kani mga kaanga ang rani sang hinimo. Kuara ni sa tawil. Kana sa hinimo ra na. Sa una guys daghan kadto pug ni order na dani. Daghan kadto ni order na ganang ingani ba. Kaang hinimo sa tela. Daghan kadto mga ni order na ingana guys. So dugay na sa pa-pandemic pa na guys kay di ba wala di ta magkuan sa pandemic para na naghimo. Pero daghan kadug mga remembrance na dani kay dani minaka nabuhi, dani pud mina kapalit og bugas na. So nice pud sa pagkakaang guys. Daghan kadug og ingana nga gihimo. Lain-lain og design. So kita na mo sa katong wala kita sa mga gipanghimo sa una daghan jud kadug og garden. Guys is kuan kanang di na sa mao guys kanida ito kanang nainingari dari sa mga sa una nga patamnon kuno kog ingani kay para kuno ni sa mga bujag-bujag kana mga bujagan mga kana mambabarang pero di ta motoda na guys kay pero tinangad kuno nin sila kani siya pang kuan kuno ni pang sagang so pang sagang kuno na sa mga datang tao. Pero di ta mo to guys ang atong tuhan ang Ginoo. So Ginoo. So daghan pud kadto mo ngari dali kay kuan di ko ninga ni. Ja na pukoy sambong. Ang sambong daghan kadto na pag-abot na gikas Manila hanang kitang putol na nga sambong na. Jagahang tanglad dari guys ang daghan na kaadto, amo tong giibot. Tuon hagilira dito sa gawas, to dito. Kay ugnay mga adto dito sila sa gawas magkuha. Kaya naghana pa rin ko gaan guys. Diyan kani guys, mga mga pang design sa unas. Apil pa lagi ko busog-busog. So, hala lang po ning padaplin kay hindi naman ko siguro ko maka-apil ron. Mananom lang gihapon ko og kanang utanon. Salamat ka jud guys kay ganahan jud ko dani na balik-balik jud ko ganahan jud ko ana. Ang uban mo gudi ganahan og violet. Diyan, nabuhi na day po niyang gitugsok guys. Dahasan pakitan mo. Kanina iguran na ning gitugsok dari. Nandali ra jud kadto ko makabuhian. Diyan kani si ja. Kuan mo daning tanema kani. Cranberry ni. Kanang daghang kadto po ni sila benefits nga pwedeng himo og juice. Cranberry. So napugoy cranberry guys. Ay, cranberry or cranberry.
Basta mo to guys, hiluwas na ng mga kuana. Mura na siya og kanang lumboy og bunga. Ani pang ho ni mga lisod ani guys kay mo online message mo musid og ngani kani siya na mga seed kog daghan ani guys kay mahal ka adto ni siya. So dumagiti ra mahala ang kuan ani 250. So ani pang ho ning kuan kaning mga nalaja nga kaya ni isid. Sige ganahan ni magpasid ani butterfly. Kinahanglan ka sa kuan guys oh. Magdapog ko danis buhol. Kanis da guys, nani siya mga lisog gagmay dya. Agaban magudya guys, manurok naman dahil silaom. Sa una guys, naghanap dyan kaso ko nga ni sa pandemic kay mama nila ginihang pangita lagi sa una, mamaligja ko mga tanom. Dya karon kay wa na may mamalit guys, kay galisod lagi tawag mga tao, palingkamot sa mga estudyante. Madyo mo to sa una guys, kay wa may ipang buhat ang mga taon dya. Naraman sa kuan, pwede naman ka mamalit na ni. Ang baligya na ni sa una, tag 50 ang saka seed ni tag G's ang gagmay, 50 ang dagko. So ani siyang ikuan guys, kaya ani siyang kanang seed. Nja katong wa makailag serpentina di ay mao ni serpentina kanina kanang sakitan kag ngipon. Mura ning isuk-suk sa imong bangag sa imong ngipon, pait ka adto ni siya. Nja mao ni kanang hang imnon usahay guys ug kanang kuan kay pait man na sakit hanti dyan. Pero di jud madag inom guys. Mus Kristi lagi di madag inom sa painom lagi nga na. Mao siya serpentina. Guys pasensya na mo sang naong kay na grabe singot dyan nga ni hang naong guys ug way eyeliner. Way lipstick na mo nag sa dilam nang naong nga kay di man kinahanglan ang atong naong kang atong kinahanglan kanang mabuhi lamang tagwa kay sakit. Nja hali mo pakiton dari sang saging-saging di I love you ninyo guys. Kanang ganahan ko sa color. Napatoy isa diri guys nga mura og pink. Mura sa pink nga saging-saging. Labo ko yung murag saging-saging kanang mura sagsaging jud ba. Wala man sa mubuwak guys Wala sa mubuwak. Kani siya ni tubo ra ni Dani. Bisaya nga kuan, Bisaya nga pajas. Diya guys, mo to ang video karon adlaw. Diya wa di ko naka-upload lagi gahapon kay wa ko ka-edit kay ra lagi ning kabisi kaadto ni naka maka-edit. Diya di lagi pud lalimtang kanang vlogger ta kay ato pun kahinan og time bitaw pud kanang mag-edit. So karon pa ko mag-upload guys diya. Adun lang pud nga nay mamiso lagi diya. Salamat din yung tanan sa wa inyo pag-skip sa mga video niya maka piso-piso pud ko ginagmay. Salamat kaadto ninyong tanan, di ko magsawas pa salamat. Ma'am Arlene Wilson, salamat kaadto ni Sis KitKat, Sis Marieta og si Salumi, Sis Ginaida Asapordi, tiga. Si Sis kuan Ma'am Lina Madison, si Ma'am kuan si Sis Marpiku, salamat kaadto ninyo sa katong mga ning message na ho. Salamat kaadto ninyo tanan, di mo na ma kuan guys kay wa man lagi ko nagsuwat. Ito ko ninyo puhon o kanang kuan kay wali ko nakaready mga pang shoutout ako nakasuwat ninyo mga kay di man din ha matagsa-tagsag mga nga ninyo guys kaya daghana naman din ninyo. Salamat di kadong tanan ninyo kay bawo no mo basta salamat
Ay na dito ang nahunahunaan guys kanang isa ba to kanang nagpasa Wilbertas lifestyle kuno kanang from Bukidnon. Kanang Jessica Opina sa taga Bacolod. Shout out ninyo ma'am. Ja, salamat kaado sa inyong pagsubaybay. Ja. Maro to guys ang video karon lawa guys. Ja, di man din hatanan mga lihok ma-video kay kana lagi yung kuan. Kanang di lagi pwedeng magpaspas kag kanang trabaho da rin ja. Hindi pud tanang ang gipang lihok, ang gipang buhat dari tayo guys nga mga video na. So kung makakita lang siguro mo pa-video na hatanan ug napala may CCTV dari makakita jud mo unsay ang gipang buhat. So mao to guys ang ipang video karon katong ang gipang buhat nga wa palagi mahangman. Ja. Salamat. Ja, I love you. See you in my next vlog. I love you all.